gitapusan akong patupi kanang sidewalk diha sa Fuente Osmeña Boulevard o kanang palibot sa Rotonda. Kanang sidewalk gipailisan na ni suspended Mayor Mike Rama og bricks. Kato mga bricks magiilis pati sa baas trabaho. Pila na to kabuan ang nilabay. Pagbalik na ako gahapon, wa pa mahuman. Pero wa na nagtrabaho. Ang mga bricks nagkatag, wa matiwas. Nahitsura na ang sidewalk, pero napay mga portion, labi ka ng dool sa mga poste, nga wa masiraduhi. Yung mga bricks nagkatag lang, kuyo kay mapandol ng mga senior citizens, di mga persons with disability na mo subay sa sidewalk. So, nasuspensyon appeal ang trabaho, ang mga sidewalk, o ba ni Mayor Mike Rama? Why klaro? Parte baho Fuente Osmeña parte baho Nagsubay kung saan di naging baho susdaghang basura. Na mismo sa kada bitaw mo libot kag Fuente nya muliko na ka sa Osmeña Boulevard padung nas Capitol na diha gitapok ang mga basura. Di man nagikan ni basura ha. Pero mga basura nindot kay sudlanan, kanang nindot kay mga sako, nindot kay mga plastic. Akong tan-o gikan sa mga establishments tinuod ba na? Or mga customer na gikan sa grabihang baho Pasaylos mga namahaw ron Pero Fuente Osmeña mo ni. Mo ni supposedly kinapusuran sa atong syudad. Parte baho Nya sidewalk parting kataga kay wa matiwas og trabaho.